Welcome to my channel. I just want to share the Word of God with our Pastora Jeannie Cluma in Jesus is Lord Church CDO. The Night of Power every Friday, and be blessed in the Word of God with prayer. Good evening, everyone. So welcome to our online Night of Power. So as we start, let us pray. Heavenly Father, we thank you so much for this great opportunity that you have given me to have, oh God, to deliver your word and continue, God, to cover me with your most precious blood and continue, Lord, that your name will be exalted and even your promises in the word of God magkaroon Ginoo og mahimo siyang ma-strengthen ang mga tao because of the word of God. So right now, Father, hide your servant under the shadow of your protection and even, Lord, continue to give us understanding and even direction, Panginoon, kung unsa man ang among pagabuhaton sa among mga kinabuhi. Salamat kayo, Lord, for the opportunity. We want to give you honor and praise in Jesus' name. Amen. Okay, good evening everyone. So, natakaron sa atong Night of Power. I believe dunay ginatagana ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa karon. Tungod kay si Jesus mismo nagahatag kanatog opportunity para ang katawhan makaila kaniya. Jesus give us opportunity where bisan asa siya moadto adunay sa Bible adunay gyoy ginahatag niya nga opportunity to the people, healing the sick, to cast out demons, to bring deliverance, ug mao na nga opportunity nga gihatag sa Ginoo even sa atong kapanahonan karon. Though we are in the days where grabe ang mga challenges nga atong gina-face sa atong health nga mga challenges, sa unsa pa nga mga karon na nasay atong mga challenge may tungod sa atohang pagkaon, which is the enemy nagbutang na pud og crisis kung hisgutan ang atohang pagkaon. So padayon ta nga moduol sa Ginoo bisan pa sa mga opportunity nga iyang gihatag sa ato, and let it be nga dili ta mahimong hinungdan nga ang opportunity dili nato ma-receive sa atong mga kinabuhi. So ato karong hisgutan ang Matthew chapter 8 verse 28 to 34. Ako na siyang gitaytulan og turn down opportunity. So nganumang naamay mga situation na mga kondisyon sa atoa nga na-turn down ang opportunity. So kung hisgutan nato ang opportunity, usa siya kakahigayunan nga gihatag sa atoa at once, no? Kanang open lang siya nga opportunity. Kahigayunan lang kung sa ato nga term mga igsuon natagaan lang ta og grasya sa Ginoo og nahatagan ta og oportunidad na atong naangkon, even ang salvation, ang kaluwasan, even ang atong freedom diha kay Jesus. So, in Matthew chapter 8 verse 28 to 34, kini siya ang gihisgutan sa Bible. When he arrived at the other side in the region of Gadarenes, two demon-possessed men coming from the tombs met him. They were so violent that no one could pass that way. Verse 29, "What do you want with us, Son of God?" They shouted. "Have you come here to torture us before the appointed time?" Verse 30, some distance from them, a large herd of pigs was feeding. The demons begged Jesus, "If you drive us out, send us into the herds of pigs." Verse 32, he said to them, so they come out and went into the pigs, and the whole herd rushed down the steep bank into the lake and died in the water. Verse 33, those tending the pigs ran off, went into the town and reported all this, including what happened to the demon-possessed men. Then the whole town went out to meet Jesus, and when they saw him, they pleaded with him to leave their region. So may the Lord bless the reading of this word, of His word. So atong makita din na when Jesus sa iyang ministering time, sa iyang pag-ministry sa mga towns, cities, and villages. So sa time ni Jesus, iyang givisit ang mga villages, ang cities, ang mga towns. So wala siya gilabyan. So kung atong makita diri, ni anhi si Jesus, wala
wala nagpasinaw sa lingkuranan. But si Jesus nianhi og iyang gitrabaho ang iyang misyon para ang word of God madunggan sa kada siyudad, sa kada municipalities and even sa mga villages. So dinhi niabot si Jesus dito sa place of gatherings. So nga kana nga place adunay duha ka tawo na demon possessed, where ang usa ka place ilang gi-occupy. So kung baga nagkaroon sila og territory, murag ilang gi-occupy ang place o gihimo nila nga ilang territory. So there is a verse nag-ingon diri na they are violent. So kung baga mga violente ni sila nga mga tao tungod kay na-influence man sila with demons. So even ang place wala nay bisan kinsa nga maka basta-basta og anha ni ana nga place. Walay basta-basta nga makaagi tungod sa ilang pag-angkon na as territory ni ini nga mga tawhana. So meaning instead nga kana nga place daghan ang maka-benefits nga mga tao, wala na tungod ani nila nga mga tao. So sa dugay nga panahon ila ning gi-occupy ang place. Then nakita ni Jesus nga naagid siya intention nga adtuon ni nga place, ni intentional nga iyang gianhaan ni nga lugar para i-deliver ang tao, para i-set free ang place, para makapanginabuhian ang mga tao ni ana nga place. Imagine, dool siya og lake, dool siya og kanang ay butang ta river, dool siya didto. Nya naalang didto katong gibuhian lang siya og baboy, no? Naay mga pigs nga ginabuhi didto tungod kay wala man lagi maghimo dito og investment ana nga lugar kay naay nag-occupy. Kung sa ato pa sila ang kini sila nga mga tawo walay basta-basta nga makapahawa sa ilaha tungod kay ila namang gihimo nga teritoryo. So kana nga place gusto ni Jesus nga iyahang hatagan og freedom. Gusto ni Jesus nga ang mga katupod nga tao iya pong hatagan og freedom, yang i-cast out ang mga demons. So sa pag-abot ni Jesus gitabo dayon siya aning duha ka tao where dili na ang kining tao ang nag-speak kundi ang mga demons na mismo. Even the demons recognize Jesus, no? Sila akong sa study kani siya nga chapter, kani siya nga verse, nakita na ko nga even the enemy, even demons recognize the lordship of Jesus. So ang giingon niya dito sa verse 31, ingon niya, if you drive us out, send us into the herds of pigs. Sa verse 29, unsay giingon sa demon, ingon siya, what do you want with us, Son of God? So meaning they recognize Jesus' power, they recognize Jesus' lordship, they recognize nga si Jesus maoy Savior, and they recognize that Jesus is their deliverer. So, kung ato makita diha, si Jesus nagahatag og opportunity not dili lang sa tao, even opportunity to the place itself. No, sa lugar mismo nga kato nga lugar mahimo na siyang malinawon, kato siya nga place mahimo nang a place of nanay mga investors adto nga mga lugar aduna nay magpuyo, dunay mag-invest tungod kay ma-deliver na og ma-set free na ang tao nga nag-occupy adto nga land. So tungod ni ana ingon pagad sila, inyo ba ming papahawa nianhi ka ba para i-torture mi sa dili pa appointed ang nga panahon? So, na-recognize gyud nila nga si Jesus, siya gyud ang deliverer. Nga anytime ang iyang trabaho is to set free, is to deliver people from demon oppression, from any kind of oppression, sickness, or mental depression or anything, gusto ni Jesus nga iyang i-deliver. So when Jesus nag-visit siya na nga place, walay lain niya nga purpose is to set free and to deliver the place and the people nga nagkaroon, nga maoy nag-occupy ana nga place. So dito nga lugar, nakita nato nga naa ditoy katong babuyan unya naa ang tag-alaga. Sa hanyo, no? Even the demons nang hanyo kay Jesus.
Siya, if you drive us out, send us into the herd of pigs. So, diri medyo adunay gamay nga kalat, dili man siguro katawan no, pero makita nato nga aduna tay makitaan mga makatunan nga bisan sa kinabuhi sa mga baboy, sa mga pigs, dili sila gusto diha sa ila magstay ang demons, no? Even sila mismo di refuse nga ang demon mo ano sa ilaha, magstay sa ilaha. So ang gibuhat sa mga baboy, niadto sila, nidagan sila og niadto sila dito sa pangpang og nangahulog silang tanan dito sa a lake. So sa dihang nahitabo to sa mga baboy, ang nagbantay adto nga mga pigs, nidagan paingon sa syudad og nagreport. No, nagreport. So makita nato nga Jesus give an opportunity to the place, pero dinhi nato makitaan nga na-turn down ang mga opportunities nga gi-offer unta ni Lord dito sa lugar nga giadtuan ni Jesus dito sa Gadarin. So makita nato na really ang real purpose ni Lord, ni Jesus, is to set the people free and to set the place free. No, dili lang katong demon possessed, but even the whole town gusto ni Lord nga i-offer ang mga opportunity of healing, opportunity of deliverance, opportunity of restoration. So pag adto dito pagbalita sa nagreport, no, katong nagbantay sa mga pigs, kung atong tan-awon ang response sa whole the people of the town, makita nato nga do nagyoy something diferensya. Why nagbig sila ni Jesus, nagplead sila ni Jesus na Jesus, mubiya ka sa among region, no? So sa verse 33 ingon dia, those tending the pigs ran off, went into the town and reported all this. So what kind of report ang iyang gihatag? So magbantay dito sa mga report, no? So kay possible nga ang report nga napaabot dito sa town mooy nakapahadlang why the people in the town reject Jesus. Why the people in the town, diin sila sa verse 34, then the whole town went out to meet Jesus. The whole town, imagine kung may kayo, whole town, daghan ang mga tao din ha, kay ang town, nag-compose man siya of many barangays. When they saw him, they pleaded with him to leave the region. Matingala ka, why? Nga naman, unsay nahitabo sa mga tao? Di ba si Jesus nagbring og maayong oportunidad? Di ba si Jesus nagbring og healing? Di ba si Jesus naghatag siya og deliverance to the people? But why the people in that region pleaded Jesus not to come, to enter? Dili na mo padayon sa ilang region. It is because of the report. So, kining report nga iyang gihimo, ang mga tao sa city or sa niadto nga town receive corrupted report. No? Corrupted nga report ang iyang na-report. Selfish ang iyang report. So possible ang iyang report, nag-report siya nga naay tao dito nga mo'y hinungdan nga ang mga baboy, gi-report niya sa iyahang gitrabahuan nga, sir, ang atong mga baboy nahurot og kamatay. Tungod kay nangalumo sila kay naghanyo ang mga demon nga moadto sa mga baboy. Because kini siya nga tao, naka-witness ni siya kung unsa at first, naka-witness siya how violent these people are. Kung atong makita sa story, na ang iyang pag-report is more on sa iyaha lang. Lugi na ta, no, wala na tay mga baboy, nagansi na. So, dili maayo ang iyang nahatag nga report. Na ay fake news. Sa ila dayong panahon, na ana di ay ang fake news. So how much more sa atong panahon na anay mga fake news. Pero dini ako na nakitaan na sa usa lang katao nga naghatag og report. Kini lang siya nga naghatag og report dito sa whole town. Dako kaayo ang nahatag nga influence ani epekto sa ilang town where wala na welcome ang opportunity of healing, deliverance, even peace sa ilang lugar. Wala na nila nakuha. It is because of this report.
atong ibutang sa atong kaugalingon o sa atong kapanahunan karon. Na ay posibilidad nga ang atong kinabuhi, it will be used by the enemy para dili ma-present well ang gospel and even the love of Jesus sa places where we are. So how people responded sa pag-abot ni Jesus tungod kay ilahang nadunggan. Number one, they receive corrupted reports na ay mga misrepresentation kani nga tao, wala niya na present pag-ayo na present, no, wala niya na present pag-ayo ang gihimo nga miracle ni Jesus, and even the people rejected Jesus and His purpose tungod sa news nga ilang nadawat. So importante di ay kaayo ang busa sa Bible gyud, klaro kaayo nga dako kaayo og mahimong damage ang chismis. Dako kayo mahimong damage sa usa ka place, sa usa ka tao, sa family, kung dili maayo muhatag og report. So atong hinumduman sa atong mga kinabuhi, di ba? Sa ato, pag nadawat nato si Jesus, let it be nga atong ma-present will si Lord sa atong mga kinabuhi. Para daghan pa ang mga tao nga makareceive of miracle, para daghan pa ang mga tao nga mo-believe kay Jesus through sa atong kinabuhi. So, tungod sa news lang gyud kay wala man kaila sila. Kini man ang first nga news. Mo paunta ang first nga news, na-deliver na unta ang mga tao, nagkaroon na unta sila og freedom, nagkaroon na unta sila og deliverance, malibre na unta, muadto na unta sila sa place where nindot ka lugar ka na lake, siguro dito bugnaw, nya nindot, pero tungod kay dili maayo ang pag-report, the whole town na turn down ang tanang opportunities nga i-offer unta ni Jesus sa ilaha. It is a mirror nga kung kita naka-receive og good news, let it be nga atong ma-share, ma-represent, ma-present well ngadto sa mga tao nga atong hatagan og report. Kay we are the ambassador of Christ. So, naay mga misrepresentation, naay false report, naay corrupted pa nga mga report ang iyang gihimo. The fact nga siya unta, apil siya sa nakabenepisyo, apil siya nga nakabenefit ni adtong gihimo ni Jesus sa duha ka tao, no? So meaning wala nila na present well, wala nila nahimong dili willing ang mga tao in the town to be ministered by Jesus because of the bad report na ilang na-receive. So what to do to not to miss the opportunity? Unsaon nato nga dili na nato ma-miss ang opportunity? Dili ta mahimong instrument, no? Dili ta mahimong vessel, instrument nga dili hinuon makaila ang tao or na-stumble through sa atohang mga action, sa report, sa atong mga na wala nato na present well si Lord sa atong mga kinabuhi. Number one, we need to understand and align yourself to the purpose of God. Para di na to ma-miss ang opportunity o dili pod ma-miss ang opportunity sa uban. Nga ilang ma-experience unta si Jesus through sa atong report. Atong i-report, atong isulti, atong ipamalita. Because sabi ng Panginoon, we need to spread the gospel of the Lord Jesus Christ. Diba? So mauna ang number one nga purpose nga niya ni si Jesus o gitawag niya ang mga believers or mga disciple or naghimo siya a nation where ang representation sa Ginoo makit-an through the nation, through the people of Israel. Number two, be an instrument of God's message of love. Mahimutang instrumento sa message of love. Dili chismis ang atong, di ta mahimong instrument of chismis. Dili ta mahimong instrument sa mga bad reports, no? Di ta mahimong instrumento sa fake news or sa mga butang nga dili makaayo sa ubang tao, no? Kung atong i-remember ang word of God, naghisgot siya nga kung dili ka gusto buhatan sa ingon, kung dili ka gusto nga istoryahon, ayaw pang istorya og uban. Amen. Kung dili ka gusto nga mapasakitan, ayaw pagpasakit sa uban. Tama? Amen ba sa atong tanan? So kung di ba every one of us gusto ta nga i-respect. So we need to respect also other people. So
Gusto ta nga daghan ang masave kay Jesus. So atong ipamalita. Kung gusto kita na naabtan ta sa pulong sa Ginoo kay nay nagsulti sa ato nay nag-invite sa ato. So this time, be an instrument of God's message of love. Daghan pa kaayo ang mga tao karong mga panahon na nagkinahanglan sa mensahe sa paglaom. No? Daghan pa ang mga tao nga they want to hear the word of God. They want to hear kanabitaw mga inspirational words nga gikan sa atua o sa mga tao nga gusto nilang madunggan. No, dili ta mahimong instrument nga naay mga tao nga ma-destroy ang ilang life tungod kay dili ta good nga listener kay wala natarong pagkadungog og naipasa nato sa lain. So wala na ta nahimong instrument of God's message of love. Amen ba mga igsoon? Amen. So be an instrument of God's message of love. Personally mga igsoon, in the ministry nga gihatag ni Lord sa ako and even the task nga gihatag sa leadership sa ato kalipay kaayo nimo when you come to people, when you come to the place. One time nag-visit ko dito sa Balubal og naa ditoy usa ka person na dili pa jud mi kaila na ana lang jud na time gipaila sa ako then gi-open na niya ang tanan niya nga kinabuhi. So but that time I share the word of God. I give the message of love of the Lord Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Then, she cried when we pray. Kita nato na we are God's instrument nga magdala sa iyang message of love. Number 3, keep God's promises and avoid misrepresentation. So we need to keep God's promises in every challenges na atong mamit na to sa atong kinabuhi. We need to represent Jesus in our lives. Amen ba? Ma-represent nato si Jesus na bisag unsa pa ang condition, ang situation na atong giagian, still kalmado gihapon ta. Amen? Tungod kay na si Jesus naguban sa atong mga different situation nga giagian nato. So si Jesus, i-keep na to ang promise. For example, na atay panginahanglanon sa atong financial provision or everyday nato nga panginahanglan. What are the promises of God? Usa lang sa atong hisgutan karon. Usa gingon sa Philippians 4:19. And my God shall supply all my needs according to His riches in Christ Jesus. No? I-keep na to ang iyang promise sa atua. Ug i-avoid nato ang misrepresentation kay Jesus. Kung for example, believer ta, Christian ta, nagtuo ka sa Ginoo, pero pagdating sa problema, iba ang iyong kanabitang action, iba ang imong respond, lahi ang imong respond. So, parang na-misrepresent nato si Lord sa atong kinabuhi. Amen. No? So, ma-misrepresent nato. So, according to the Word of God, we need to keep the Word, the God's promises sa atong mga kinabuhi because it strengthens us. Kung nanginahanglan kag partner, pray to the Lord. Keep His message. Kung natagaan ka og assurance nga tagaan kag partner, diha ka magstay. Believe in it. Then dili ta kanabitaw parang mawawala sa sarili. Pag naay problema, nawawala na sa sarili. Pag may problema, ni adto na bisan ansa. Ni uban na sa mga barkada, ang atong mga kabataan. Pag naay problema sa parents, muadto sa mga barkada. Pag unsay gabuhaton dito sa barkada, muapil na. Wala na nato na present si Jesus sa atong mga kinabuhi. Number 4, believe in His power. Believe in His power that God will do miracle. Ingon siya sa Word of God, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Sabi ng Matthew 21 verse 22, ingon siya dito, ask in prayer. Believe it and it will be yours. So we will ask in prayer. Atong tuuhan, atong pangayuon sa mga pag-ampo. Minsan kasi ang mga tao, pag may mga problema or situation na pinagdadaanan, minsan ang ating response, magmurmur lang, magbagut-but ba? Sa Cebuano version, magbagut-but. Unsa man nga kinabuhi, oy, kakapoy ba karon? Bisag unsa na lang akong gibuhat. Nagsigilag bagut-but, wala nagampo.
So, iba ang murmuring, iba ang nagpray. Amen. So, kung nagpray, you will ask God, you will humble yourself before the Lord and ask Him. Sabi ng word, ask in prayer. Pangayoon sa pag-ampo. Believe and it will be yours. So, naadiha ang power, tuuhan na to ang power when we humble ourselves to the Lord, when we ask God to help us in every situation nga naata. Para ma-represent nato si Jesus, dili na to ma-miss ang opportunity sa mga miracle nga iyang buhaton sa atong mga kinabuhi. So, tonight mga igsuon, let us not miss God's opportunity for you, for your family, for your community. Dili na to i-miss ang opportunity nga si Jesus maka-perform og miracle through sa atong mga kinabuhi. Amen. God still continue to perform miracles in your life. Even sa atong personal nato nga mga challenges. When we suffer loneliness, when we suffer, we are disturbed, when we are suffering from depression, Jesus is the answer. Amen. Jesus, pag nag-suffer ka sa imong need, kasi daghan karon na gusto na gid maminyo, no? Gusto na gid maminyo, wala man po'y minyuan, kay wala man po'y nanguyab. Mag-pray sa Ginoo, mga igsoon. God, we will not limit God. Si God na i-purpose atong kinabuhi in every situation nga atong gi-face, there is always a reason. Naay mga rason nganong nahitabo na sa ato nganong niabot na sa ato nga situation sa atong kinabuhi. Ang importante lang dili nato ma-miss ang opportunity sa mga miracle ni Lord nga iyang buhaton sa atong kinabuhi. So tonight, I believe na kung sino man sa atin ay may mga experiences na parang we need miracle. We need God to move in our life. We need God's hand. We need God's power. So tonight we will pray. We will pray that God will do miracles sa ating mga buhay. Let us pray. Heavenly Father, we thank you so much, Lord, for the message, O God, na imong gihatag sa amoa. We want, Lord, to grab every opportunity. We want to grab the opportunity of healing. Lord, ang imuhang purpose sa pag-anhi sa kalibutan, imong gi-demonstrate, Lord, ang healing. Gi-demonstrate nimo, Lord, ang deliverance from oppression. Maybe wala mi sa oppression, naami sa financial oppression, wala mi sa emotional oppression, but naami sa financial oppression. Lord, in Jesus' name, whatever condition of your people right now, we cancel any kind of depression, oppression, whatever works of the enemy, the plans of the enemy, sickness, infirmities, and whatever things, Lord, nga nakapadahon sa mga tao ni ini nga kapanahunan, even the spirit of fear, oh God, we cancel and we renounce in the name of Jesus towards the life of the people. Lord, I declare right now in the name of Jesus, the peace of God that surpasses all understanding be upon your people, upon listening and hearing your word. Salamat kayo, Ginoo, that the ultimate purpose, Ginoo, nga imong gibuhaton sa among mga kinabuhi, that you will do miracle in our life. You will do wonders in our life. You will bring healing, Panginoon. And in the name of Jesus, Lord, sa mga tao nga nakadungog na ining mga orasa, I declare healing. I declare peace. I declare, Lord, that they understand the purpose of God sa ilahang mga challenges nga gi-face karon nga mga panahon. May it be emotional, may it be relational, may it be, Lord God, mental, may it be, Lord, diha sa financial in the name of Jesus. And we ask you, Lord, to intervene in every condition of your people. We thank you so much, even Lord, as we continue to lift up to you our nation. Lord, continue to heal our land in the name of Jesus. And continue also, God, as we lift up to you our President, Lord, in the name of Jesus. Padayon nimo siya, Ginoo, nga ubanan sa tanang desisyon ngayong pagabukaton. O Lord,
amo siyang gina-entrust kanimo Ginoo, uban sa tanan nga officials namo sa tibuok Pilipinas, Lord, among Senate, ang among mga congressmen, Panginoon, we declare, oh God, that among mayors, tanan Ginoo, barangay captains, Lord, down sa local Ginoo nga Lord, mga places, O Lord. Salamat kaayo, Lord, for healing our land, for healing, touching your people in the name of Jesus. O Lord, magkaroon o great revival even sa among magsugod una sa among personal na kinabuhi. We will be revived, O Lord God, in the name of Jesus. We thank you as we continue to declare your peace, we declare your love, we declare, O God, that the peace of God and the love of God will continue to abound to every one of us. In the name of Jesus we pray. Amen and amen.